Kanya laki din! Darling, umay ka ditoy. Oh, apay darling. Kita nga dagitoy impaw iti manang kumanipod Canada. Ay sus, nagpintasan na pagdayta. Ay, maibagay unay iti kinapintas met ni misis ko. Ditoy pa, Oh, sapatos. Ay ngam, darling. Kabailam nga ta nga ipagnadayta. Ay, nagngato matihils na. Apay kit di na saan. Isunto ti usarat no mapanak makipalingki. Ha? Aghils ka? Kat, anya ti sirbi na apinawitan na kay ni manang ko, no jak usaran. Oh, adapay impaw it na lipstick. Ngam saan analabaga ti kolor na. Nangisit. Aglipistik ka iti nangisig? Sus, may bagay nga rudmat kan katikas ta kolor. Amin dagito nga impaw it ni manang ko. Maibagay kanyak, darling. No. Angam sakbay nga usarak dagitoy. Kasapula na picturak pay nga umuna. Ay, hindi. Sakon to i-post ijay Facebook ko. Tapno, ado ti makakita. Ante, nangina siguro dagito impost ni Carmen dito Facebook na. Wen akat no yung kabil na ti presyo na dita. Dolyar mal. Kaya't naasawan, talaga anangina. Ay, dayto'y bagti kursonadak. Gam dayto'y impos na sapatos. Ay, nay mat anag nga ton ti hills na. Nagtadampay ti hills na Usaran na nga tadayta. Imposible akabaalan na nga ipagnadayta, ante. Impos na laang, takayat na nga ipasika. Amin agatangan ni Carmine kat ipos na. Uray dagiti pangpanganan na, kunayo kit di ante. Apay, di yun nakita dya impos na idinaminsan amang mangan, napanangan iti may sa a Japanese restaurant. Kadwa na dagiti kabatsi na. Adaya. Ay, jak nakita dayta. Nakapost na rod iti Facebook na. Pinicture na pa'y dagiti kinanda. Agkakaimas dagiti kinanda, ante. Lakay, isarunong mutin aday ta basket. Kat isasaro na kumatkan ka. Partakamat yamin ati magna. Nakahilsak nga road. Sus, nagchinelas ka la kumangaminan kano makitsindata mo ilaan. Kat kabailakmat nga ipagnaday to hills ko. Oh, cellphone ko. Ne, ano nga dito cellphone mo? Picturean na amagmag na. Ay sus, abay, masapol pa yaya. I-post ko manin Sige na, darasam. Oh, dito'y ayan tinapintas a view. Darasam. Ay sus, sige man lang. Sige. Nakahils ang makipalingki ko naman. Sosyal. Nay, simbang put kayo gaya mon anakipalingkay, Carmine. Amom anakipalingki kami, ante. Kano nakitak jay pusmaw. Nakahils ka pa'y. Mayat anya, ante. Bagay ko jay sapatos ko. Talaga bagay baw. Imbag man, ta saan ka nailigaws? Apay ko mailigosak ngay. Nairwamak ngagsapsapatos iti adda hills na, ante. Ay, italang amok ta nakapuskal. Apay, sa dino ti papanam, Mari Carmen, tanakabag ka, kan nakahilis ka pa'y. Labsan ka dito'y paglablaba ang maray. Mapanak man gumatang iti Ricardo dita kantina. Ay, agasem dat. Iso ka di day ta jay bag nga impost mo, ijay Facebook? Wen mare, iso daytoy. Nangina daytoy, talalak ti buaya ko na ni manang ko. Aya, kan day ta heels mo. Kasla ko dil samot ti tigre day ta. Wen Ay, imbag man, tama ipagnam dito kalsada dito ayan tayo, kat saan asimentado. apay kit dinasaan ngay.
Sige, Maria. Panawan ka, pay. Ay, mare, inayadam lang timag na Amangan mo't no maitibok. Ay, nan ano kan, mare? Nailigusan kay na nagsakitan ti sakak, Mare. Ay na, kay bagbagak lang na aganad ka. Ay, nailigos ka mo tan. Ay, ko, anay. Anay ko. Inayadong mo't ang ilutan day tasakak. Kasla ikarkarom mo't atukulan. Kano inayadag mo? Ay, nabakit. Nagkuna ngamin ay akin ka nga aghils ka nga oray numapan ka laeng dita kantina. Ayawan, bibiyang mo! Ay, anay! Sus, di nakugtangan ah. Ay, tultulungan ka lang nga ruden. Sikapay mo ti makaungit. Kano nakasaksaki mo tikas kastam? Agore ka man. Ayan na di cellphone mo, tapicturan ka man. Dahil tati di mo aramidan, no di mo kaya't amakaungatakan ka. Ne. Kunak man no amin ang mapaspasama kitibiyag mo, kat kayat mo anak ka post. Pati da ito'y pan nakaligos ti saka. Limta gano, kaya't mo sa barsakan kay ti chinilas. Ay, Jack, amaw ang nailigos ni Carmine. No saan mo nga imbaga kanya? Ay na, ante. Perme, ti pan nakailigos na. Ay, dandani saan anak kaawid. Apay ngay, adi na impose. Si kaman mo ti mailigos. Kayat mo nga ron nga ipost day ta. Sa bagay mo't kit di ah. Ay na, padaanan tayo laangan dagiti daddo mga i-post ni Carmen iti Facebook na. Ay, amok, ado pa iti kayat na nga i-post. Kasusweldom lakay. Apay no kasusweldo. Ipasyar nakman mo. Nagboring dito'y balay no panawan nakamapan kag trabaho. Kahit sa dinong iti pagpasyaran ta. Nagado dito ti mabalinta pagpasyaran. Mapanta ijay park. Ijay zoo. Mayat ti agpicture ijay. Ala, ingka nga rod agsukatan. Tamapan-tama nagpasyal. Ay na, nagmayatan. Ado manan ti maipos ko. Apalandak tumanan dagiti kaaroba. Ay, ante, kita mo, napan nagpasyar da Carmen kan nila kay na itimay sa apart. Ay, jak pa'y napandita apar. Kunada kag anapintas ka na. Wen, ante, ang nangina ka no ti entrance fee. Imbag pa'y ni Carmine. Nakapasyar man ang nakadwana nila kay na. Uy, ni, kita am day oh, ante, ni, ay, nagbitin mo tan ni Carmen, akas labakos. Ay, wag, ay sausa. Nangato day ta apakatinagan na, no saan nga gananad. Wen ante, ay na, ayat na lang nga da maipost na, nagbitin mo tan, akas labakos. Agawin tan Carmen. Ni, aping agawid tan, kat agin enjoyak pa'y laang agpaspasyar. Tila aramidem. Kas ka ubing agpapaanawa. Tapno nga rod adda maipost ko. Sus, idi nagbitin ka, dandani ka na tinag. Among na niya ti pakatinagan. Deraas. Naunag adaraas. Kat, sa anak mo't anatin na, tanalaingak nga agkapit. Sus, idi kwan, nagtaray-taray ka ijay tuktok. Inan-anawa da ka na giti tao, ta maiparit ka no ti mapani jay. Sa anak mo't anatin na. Sus, agawid ta itin. Delikado dito'y parke para kan ka. Killjoy! Ala, saan ka madanagan? Taamin na picture mo dito'y park. I-post konto iti Facebook mo. Padasam asaan nga ipost dagi jay, taapangan ka. Ante, amok no sa dino ti ayanda Carmen. Kano dadala ang itay ijay park. Napanda nag-shoppingan Aya, Wen, ay na, nagadumanan aginat gatang na. nakapost dagit ha. Wen, ante, dati kita dagiti impost na.
Awanan tilod kaw. Ay, napanpay nagpaparlor Iso ano makita ta ni Carmen? New look, ta pinakulayan na tibuok na. Nagpa-manicure kan nagpa-pedicure pa'y. Nakapos amin dagita. Wan, ante. Amin nga inararamid na. Impost nan. Naibusan dyan sweldo. Nay, nagbiita na boss. Kaswiswildo tayo lang, hindi na minsan nga daw. Kasano? Impasyar ko ni misis ko. Hindi kwan. Pinilit na kanapan kami nag-shopping. Nagadumot pagpagatang na. Napanpay nagpaparlor. Ay, talaga ang maibos yung waratam no kasta. Awaanan di pangalawans ko pare. Sa pa'y mabayag pa iti swildo tayo. Aganos kami nga agsida iti kape kan asukar. Ay, una yan. Kaasi kayo, mga gasawa no kasta pare. Agasem ngay day taan new look mo, Carmen. Ay, dandani saan da ka na bigbig Kunaklakit di ano foreigner. Siyak lang mat daytoy. Ni Carmen akaaruba yo. Ay na, talaga apimintas ka iti kastaunay. Aywan gayam. Dagita ka day, dagiti ginatgatang mo, Carmen. Aywan. Daytoy sandal ko, kan daytoy miniskirt ko, kan daytoy bangbanglo, ginatang amin nila kay ko. Isumot lagayam nagbanglo ka, Mare. Ay na, nagmayatan day ta sandal mo, kaya't kumut ti kasta nga style. Ay isag mamanungay day ta, 5,999 only. Ha? Innam aribaw? Ay na, auntie, saan mo nga arapaapon ti madaan iti kasta akanginat sandal? Ay talaga asanang nagngina. Ano san talangan, jay sagsasa nga gasot ijay palengke. Matawarak pay iti 80. Katwen mait, auntie. Nay, apayapan panimidam mo daytoy kananta darling. Dinak man darli-darlingan. Dinak man darli-darlingan. Tamarurodak ngagsida iti bulbulong. Ne, apay. Di mo kayat daytoy inabraw abulong ti kalunay? Ken marunggay? Jak kayat ti kastoy abiyag. Asino kumati mga yati ti kastoy abiyag? Idi, tisid-sida enta. Lechon iti bigat. Fried chicken iti aldaw. Igado iti rabi. Ita, bulbulong matang. Kano ginastos mo mat ngamin ti sweldok? Kaya't mula nga da i-post mo. Inawis na amapan ijay park. Mano ti binayatan tayo ijay. Dandani ka pa'y natinag. Buston, ipalagip mo pa'y lang. Tila pa'y impagpagatan mo. Itinapanta iti mall. Amom no mano tinagastos mo ijay. Buston, masapol pa'y ayang ibagam. Kalpasan na. Napan ka nagpaparlor. Nagpakulay ka iti buhok mo. Kaya nagpapintas ka. Mano man ang tinagastos mo. Awan nga kwartatan. Kat, anya pa'y lang ay. Isungarod nga agsid-sida talaangan iti bulbulong. Tawanan ti kwartata, darling. Ayawanan, jakon makapos. Kahit mabalin mo matlatang nga ipos na ito kasasaad ta ita. Tapno maamuan dagiti tattao nga agrigregatan. Napay ti ko na marami ditay ta. Anya ka lagi din ay bakay. Narigat nga may daglas-lastog. Jak kayat ti mangan. Kahit asino kumangay ti mabisinan, saan mo ta siya? Imbag lagi din tanaruwama ko nga agsida iti bulbulong. Ay na, ay sus, mga tandar lang. Nahima siya. Ante, nadlaw mo ka day. Nga awanan ti ipopos ni Carmen iti Facebook na. Ay katawan mo't siguron ate maipos na. Damag ko ngamin, apin mo grot dan. Kasta aya. Wan, ante, kat no nakita ka no nilakay ko ang mga ala iti bulong ti marunggay. Ay nakasano mo nga may gastadora mo ni Carmen. Papanan na nga no saan ama ibos di kwartada. Pudno dayta, ante. Ang padaanan talata, no anya pa'y dagiti daddo mga i-post na ijay Facebook na.
naladaw ka paray. Ay na, intulod ko pa yung amin ni Bakit pare. Napan naglong. Anya, naglog ni bagay ma'am. Wen, awan ngamin ko kwarta ami. Sapay nagrigat ita ti aglog mo dakkel ti interes na paray. Wen Imbagak mataytakan ko ana. Ngam di nakmat kaya tadenggan. Ipilit na lat ti mapan aglon. Iso abinabay ako na. Iso kanumat at bayad pare. Ay, sapay kumatawan ti makaammo nga aglonta. Asino kumamot nga iti makaam mo. Sa bagay, saan mo't kiti anak kababayin at ti aglong? Katwin mat, ante. Addatan di ti paglunan. Iso nga aglon takit din. Imbag laki din tabasit ti tao ita. Ante, mabigbig mo ti babae ang nakatugaw ijay igit. Ha, kaslamot ni Carmen. Wan, iso. Unag paiso. Ay, umaymot aglong? Sigurado day ta, ante. Katnay, ijay mo't loan section ti pakipilpilaan na. Talaga nga awanan ti kwartada kindi lakay na. Ay, saan ta nga pagpakita? Paliiwan taman ti aramidan na, ante Miling. I-post na nga taday itong ijay Facebook na. Ay, padaanan ta ah. Bakit? Nakapaglon ka magayaman. Nakitam di i-post ko. Di mat impos anapan ka naglon. Apay ko mga i-post ko ngay. Jay mat panangan mo ijay nakangin na restaurant impos mo. Nakitam dagiti i-post ko akinan ko. Una, nagngingina dagi jay akinan mo. Nakagasto sa klaang mo iti 5,000. Ah, kinan mo laeng dayjay? Ngun, iso nga rod nga i-post ko tanangina. Ay na, bakit? Anya kalakit din aya. Kaano kaya sumardeng agpaspasikat? Anya kayo matun? Saan kayo pa'y mat-anag-like kan nag-comment i-impose ko? Ah, anya nga impose mo ay Kat nagadumat ti post mo ijay. Jay napan ko na nga ng restaurant nangina ijay. Day jay? Lablab sa klaang day ja restaurant. Tadyak maiturod ti sumrot. Gaputa nagngina kano ijay. Adda nga min kwarta ni Carmen, ante. Isuan na panangan ijay, sanan to impose. Nagmayat ijay. Ay na. Nagpintas ti ambience na. Aya? Ngam addaman nadlaw ko, Carmen. Anya day ta, ante? Idinapan ka ng restaurant. Impose mo. Ngam, idinapan ka naglawn. Di mo mat-impose. Ayun! Aapay nga, adi mo impose day jay. Kat no nakita da ka amakipilpil ang aglon. Ha? Nakita da? Anya kat ta saan? Nakita da ka. Angam saan kami lang ang nagtagtagari. Umut-utang kamot gayam akas kada kami. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Oy, Bernardo, nagapam. Napangkuin ko dagiti ginatang ko abuti ken landok. Anya ngay day taimot mo. Pangaldawan may kadagiti agi inak manang. Bagas amay sa kilaw ken may sa apiraso abangos. Umanay day ta, akanan nyo. Kumanay manang. Agtrabaho ak matintong bigat. Gumatangak tumanan Una yan apa nagbiag day ta. Sangkasapul, sangkasangyo pa yan. Anyamat na ito ginatang mo. May sa kilo na ang abagas. Agan anos ka kani bakit? Umanay nga ro dahito ginatang mo, asidaan, kat 5 dagiti anak mo. Uray da kay latiag sida Di ko lati sida kon. Iso akaadum ti digo ken nateng. Ay no, Bernardo!
Maum-uma akon iti kastoy ang panagbiag. Ay na, aganto na ta swerte adumteng. Tapna mo, uyawan dagiti kaaruba ti panagbiag tayo. Bimak ng daaminan. Datayo lang ang tagrigrigat. Huwag nga rod, di man ang kulasa di nasabat ko. Katawa anak. Apay nakakatawa ka diti lang nga kaya, bakit? Ay, gapo siguro ay iti kinangisit mo. Sapay kulot day tabuok mo. Kaskala negro. Nagsakit mo ti bagbaga mo. Napudawak mo't idibaruak Ah, Nimisita ka ta kanayo nakarumrumwar ngagbisbisikleta nga gatgatang iti bote. Landok, lata, kanoan niya pa dita. Di ka katagyaman, ang nagagatak ng asawam. Marsha, nasabat ko din na minsan nga daw nila kay mo. Nagaanos man nga agatang iti bote kan landok. wan manang. Iso lang amin ti kabailan na at trabahon. Sa bagay, no saan ang nakalpas iti panagadal, narigat at talaga ang makastrek iti trabaho. Imbag si ka manang. Tamang opisina nila kay mo. Ay na, nabayagan na regular iti kapitolyo. Ay, imbag man, manang. Iso ang nakagatang kami iti lugan mi. Kan, naipatarimaan ni pa yan ti balay mi. Daytoy labalay min, ti kabasitan dito lugar tayo. Kat, kasanungay ang mapadakkalyo. No agat-gatang laang mat iti bote kan landok nila kay mo. Manulaang mat nga iti sapul na iti kasta at trabaho na. Ay sus, manang, ninsamot lakay mo dahit agdadrive iti lugan nyo. Ay, lumparan datan samot tayo. Ay, Naglokol? Dandanin natan madungpar. Ay, pasensya kan ha. Kasaritak man nila kay ko. Unta! Apay, agan ano ka? Dandanin ha kami nadalisan. Nakainom ang garod. Nabartak ka manan. Kanayon kamutlatan nga agawid ang nabartak. Kanayon na ya. Ay matulog ka. Kasano ka nagtrabaho akasta ka? ay na, unay kat nervyos ko na yan. Apay apang pampagam na kabarukong mo. Kasano, dandani na kami nadungpar ni Manong Dulpo. Apay ngay? Ay, Jack man mo. Dire-diretso matlatan jay lugan na iti pag-istoryahan mi kanimanang kula sa akas laawan preno jay lugan. Amang ano na Bartek? Siguro Kanayon mo tama Bartek. Malabsa ka makininom iti waiting shed no kasta mo malam. Awisin nak pa ya. Ang mga responsable ang asawa. Jack kayat. Ay, nasaya at mat ano kasta lakay. Uray uyawendak dagiti ka aruba nga gat-gata nga alang iti butik ng landok. Nangisit kan kulot ti buok na. Awan mo't bisyo pa kahit. Ay, uwan nga rod lakay. Uray awagan da kon iti negro. Tanaano sa kan responsable a padre di pamilya. Adto iti balon mo, Dolpo. Igarga mo na di tabag ko. Masapa ka nga agawid into no malam ha? Gitno, ag-overtime kami ngay. Overtime? Adula amin nga overtime nga ibagbagam. Ne, anya na di nakakarga iti bag mo. Danom. Anya adanom? Kat no inangot ko agat arak mat. Danom day ta. Agin inom ka iti opisina yo? Ay, ikatin na kan ti boss mo no kasta ka laang, Dolpo. April? Manang Marasya. Apa yan? Naan-ano day tarupam? Kan, dagdagi tamatam. Makakita ka pa Ay, sige. Umunag ka. Saan ang mabalin ang matay ka dito, Ruar? Ay, agtugaw ka. Tagasak day ta black eye kun bukol di tarupam. Manang ko. Sige. Agtugaw ka. Ay, ibagam, no anya tinapasama ka. Nilakay ko. Anya? Nilakay mo ang nakagwap-gwapo. Nagtayag akas la artista.
Dinanog na ka? Kasta ka di? Nagsinungbat kami nga minta. Tanya! At da babae naman na. Saan lamay may sa ti babae na. Mano ti babae na? Ado, limansa. Nagadon? Day takot nga minta, nakiasawa ka itinagwapo. Ay, sakit mo't gayam iti ulo. Manang. Hey! Nakadwa kita. Ay, ne. April, si ka dita. Awan manong. Abay na ano ka? Sino ti awan konsensya na anang danog-danog itirupan? Ay, nilakay na. Ala, ingka agluton. Taagasak dali ti sugat iti rupan ni April. Ay, buwan bakit? Ay, mas matkit diti si Dainta ita. Taado ti naglakwak iti butikan lang daw. Sige. Imbag ka pa'y manang. Tamay baon mo nga gluto nila kayo mo. Aglabapay aglinis dito balay. Ay na, nakaan-anos ni manong mo. Nilakay ko. Awan lang aro din trabaho na. Sadot pa'y. Agbabae pa'y. Nagmalas kan anak ki asawa. Ading ko. Apay manaw, Tumagas na ba dito itaksya tayo? mapanak pa agila ko iti butbutay. Umay kang hindi. Matin mo nagagat kalaw na Inton maminsan ton manaw. O sige, mapanak kon. Bakit? Agreklamo ka pa'y kaday? Naimas to inyawid ko si Dain. Apay ko mga agreklamo aknay. Sus! Ano dyan? Kaslada na idong. Bakit? Naidong par sa amin dilugan ni Manong Dolpo iti dakala kayo. Ay, sus! Nakaw! Nabartag sa manin anak maneho. Indak man kitain. Mangan tayo pa Bayam tamangan. Inak kitain ni Manong Dolpo. Kita ang kinapasamak, Dolpo? Nakita ko man na itong para dialogan dito kayo. Di nakpapasulan. Apay kumaasaan? Kat nabartag ka, nag-drive. Basol dito kayo. Apa sana naglisi. Ay na, kasano nga yan? Marakrak-rak mo tantoy bisikleta nga da sidecar na. Un nga ron. Kasanon nga no kargaam itinagado abote kan landok. Ang mga numabati ti sidecar na. Ada plano kahit. Anya ti planom? Mga lata iti tricycle. Tapno sa anak amat ang mabanog ng pidpidal. Ay wen may mayat manenday taan na panunot mo. Uray hulugan. Tano sa anak nga agatang iti buti landok. Agpasada. Adamanin mainayon na kwarta tayaw. Ay, wen lakay. Ay mayat day taan na panunot mo. Dagdag kita, ako nada. Sa dinuti pa na, manong pul daw. Sige kayam din naka-tricycle. Agawin na ka. Ni, nabartag ka manin. Umay kang tay tulod kay Jibalayaw. Baro ti tricycle mo Hulugan lang manong. Ang progression tripyag mo Saan mo't manong? Umay ka kitin. Aglugan ka. Nakitakmat nga intulod mo ni Manong Dolpo di tabalayda. Nagirig-irig mo ngamin ang magmag na iti kalsada. Nabartak manan Ay, kasano ngayon no mapanagtrabaho? Kanayon mat anabartak. Problema nga ron ni Manang Kulasa. Sapay regularan ijay kapitulyo. Sayang mo't jay trabaho na. Nagtrabaho pa nga ni Manong Dulpaw. Day talatan agin inom, tiar aramidam si kaalaklakayan. Sinayang mo dagiti gundaway adimteng iti biyag mo. Di kawan sumanaw. Kasano nga itan? Kat inikat na kamutan iti trabaho, gapu iti kinaartek mo. Naawananda itinanos nga empleyado. Ay, intong par mo pa, jay lugan. Maturo ka na. Sayang, Dolpo. Ado ti sinayang mo. Ita, kaasin ti panagbiag mo.
Takayon samot di akin kukuha iti kabarbaro a junk shop dita junction. Ay, wen manang. Kasano, maduti suki nila kay ko. Iso na panunot minti mangipatakder iti bukod mi a junk shop. Ay, nagbiitan ang nagprogreso ti biyag mo, Marsha. Agbis-bisikleta lang nilakay mo. Kan agat-gatang lang iti bote kan lando. Ngam ita, adan bukod yu a junk shop. Nagagat ngamin nila kay ko, manang. Kat dayta ti pagbilibakkan ko na. Naimbag ka pa'y, Marsha. Nagswerte ka iti asawam. Ay na, no tinaasawam kat nagagat, asaan amang Marta, kan saan nagsugal, kaskalan nangabak iti loto. Ay, pudno launay dayta. Anya lakit din amalas kun tamamartak tinaasawa. Swerte ko man, taada trabaho na. Ang gapo iti besyo na, kaasi itan ti biyag mi. April! Naan ano man ang day tarupam? Pinagbalinnak manan na pansingbag nila kay ko. Anya? Unay matanda dyan nga asawang? Manang, asino nga'y takin ko kwa dita nagpintas alugan ang nakaparada dita sangwanan ti balayo. Lugan mi ginatang ni manong mo. At lugan nyo? Wan, naanos ngamin ni manong mo. Nagmayatan ti biyag mo, manang. Sika, aging gaita, ipalpalubos mulat ta adangdangran na ka ti asawang? Di ka lamaas yan, di tabagin. Nabiit mo ti pa nagprogreso ti biyag na Bernardo kan Marcia. Katsika, anya ka ita. Awanan trabaho, kan awanan kwarta. Ay, awan pa igatang iti arak. Ay, nasayaan mat, no kasta. Nagrigat ang tikas to biyag. Talaga anarigat. No inanadam ko majay trabaho. No inanadam ko majay trabaho, idi. Diyada kumapay lang aging gaita. Nalpasan, awan nga ron trabaho kon. Agistambay kalatan nga agnanayon. Agritiro kanto nga istambay. Ay, agore ka man. Ninsama Bernardo di rumor e balayda. Wan, iso. Ay, inak man ka sarita. Bernardo, Ni, apay man oh? kasarita ka kuma. Apay aya? Amo mata na nabayag nga wan trabaho. Wen nga ron. Nabayagan nga wan trabaho man oh. Kasano ngayon ti pamilyan? Ay, ala, inak man nga agtrabaho iti junk shop mo. Anya? Kayat mo? Una, sana nga agpilpili iti trabaho ading ka. Sa bagay, agbirbiro ka kitag trabaho iti junk shop. Ay, alawin na kun. Ikarek, sana kun nga agpartagpay. Sige, nasayad no kasta. Ala, mabalin nyo timang rugi inton bigat, manaw. April, nagadumot ang akarton dagitawit mo? Pinanawan min di asawak, manang. Ay, nasaya at matno kasta. Agasam, tadanugan na ka lang arudan. Ang babae pa'y. Wan nga rod, iso ang makipagnaod kami pa'y lang kadagiti anak ko dito'y balayo, manang. Sana bale, tadakkel matan to'y balayo. Adun ti silad na. Ay katwan Wan gaya, manang, matulungan nak nga ni Manong Bernardo ang makabirok iti trabaho. Ay kat sikan ti pagbalinan mi a sekretary na ija junk shop. Mabalin, manang? Wan. Ay, mayat gayam tikas dyan negosyo. Saan ka na umadayo pa'y? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Uy, agasam ngay, Tata Alfonso. Balitok sama dita kwentas mo. Ay, ket. Uwen, ay siya. Bak na nga. Iso abalitok na kwintas ka. Ay, sana all, baknang. Pasig nga kakangina dagiti usar mo, Tata Alfonso. Uwen, ay siya. Bak na nga karod. Ipasig nga kakangina ti usar ka.
nagganasan abiyag, tata? Ay, wen kaya. Adda asawa maon ay sa. Awan pa'y, tata. Ay, no kaya't mo, asawain kan. Balo akmatin itinatay. Anya? Ay, sana mabalin, Tata Alfonso. Diyak pa'y kaya ti mag-iasawa. Adaw ti kwarta. Saan kanto nga agrigat iti denak? Ay, manjak. Ala, agpanunot ka na yung bag ay sa. Ngem, dayto iti laglagip, baknangak. Ket mabalin mo tao apagpunganan dagiti kwarta. Anya? Day, umanag na kamot dito'y paraangan, Alfonso. Kaslad na sapsapulam. Kayat mo ti kwarta, ipang? Ay, kayat ko Apay, mangtid ka iti kwarta. Numayat kay ti kayat ka. Anya ti kayat mo Asawain ka, kayat ka. Anya, ay nagloko ka, Alfonso. Nabiit pa'y anatay ti asawa. Asawaan nakadagosan. Anya kumatidakis na. Ay agpanunot kan ta asawain kan ipang. Ay, manjak. Gindidi ka pailaang ipang. Agyaman ka ta kayat kang asawaan niya oray nagpangit ka. Anya? Saan ka matanapintas ngam kayat kalaang asawaan? Oray saan ta nagkasariti simbaan? Agden natalatan. Ay, bagtay. Ay, sana ka bagtit ipang. Adaw ti kwartak. Baknangak ta may sa doktor ti anak ka. Anya kumangay nubak nang ka. Nagdagkal ti sweldo diyan ako a doktor di Amerika. Mansyon pa iti balay na Anya? Sa nga polo ti lugan Ken adan sa pa'y helikopter nan. Anya? Agayem da pa'y jay presidente ti Amerika Anya? Wen, ipang. Iso nga adaw ti kwarta. Adda amin ng kanyak. Asawa langan ti awan. Tidak kayat na ti awanan baeng din daw kaanakan. Bagnangak, Mike. Ay, mangsapol kayo manan iti sa baling armonyo Ay, nagrigat ti agaram. Isuda ko mati umay iji balay ko tabak nangak kat ngerod. Anya? When now, mangipaskilak laangin iti wanted wife. Ibagak agkasapulan nak iti babae iji balay ko a mansyon. Anya? Nagdakkel iji balay ko. Mansyon na talaga. Nagado pa iti magmagan. Isong awanin ti sapulan pa dagiti babae kanyak. Ha? Adda pa'y lugan ka. Nagpipinta sa lugan. Adda pa'y aircon iji balay ka. Angkal. Ay, adda kwartam nita din daw. Ada ba, Angkal? Manaw. Ay, duwagasot lang tada iti bulsak, Angkal. Ay, ikan kay ti kwartam tanay. Nadagsin launa yung ti bulsak. Anya? Kisayak ti kwarta kiti bulsak tanay. Aglaplapusanan si ka. Papanam, Tata Alfonso. Nakapurma ka man. Ay, awan pa panakising. Napintas nga mintibado kan pantalon ko. Iso anak ko nam anak ka porpormaak. Ha? Branded pa dagita Amam no mano ti balor da ito ibadaw. Mano, Tata Alfonso? 5,000. Anya? Nagninamot tanday tabado? Amam no sagmamano da ito pantalon ko. Manong ay, Tata? 10,000. Ay, una yan. Nagninan? Baknagak garot iseng. Ay, un kayam. Agsapsapulak iti asawaan. Ha? Kaya't mau tasikan ti asawaan iseng. Anya? Ay, adan boyfriend ko, Tata. Ay, makisinakan kinkuan na tadatan ti agdun na kasagasawa. Ay, dak kayat tila kay. Ay, wen la kayang agpeso nga madumat ti kwarta. Manjak. Mangsapol kayo laangan iti sabali nga asawaan yung, Tata. Ay, mabitla nga, aham. Anya kakautom di tabulsam, Tata Alfonso. Oh, kwarta. Anya? Oh, at iti siya nga ribo iseng. Ingkag merienda. Anya? Ipadawat mo kanyak day ta sa ngaribo, Tata? Wen! At ito'y peti limagasot, Ha? Ninayunan pa'y iti 5 gasot? Wen! 1,500 amin day ta iseng. Ingkag merienda. Agpanunot ka, no kaya't munti makiasawa kanyak, Nagpigsa ti signal ti bagyo. Grabe! Ha? Apay ana ibagam anapig sa ti signal ti bagyo. Kat saan mata nagbagyo? Signal number 5 pa'y Anya? Awan mat napasamak a bagyo Hindi mo maawatan ti bagbagak, Aysa. Anya nga minti kayat mga ibaga ising.
ni Tata Alfonso kaya't nakano nga asawaan. Anya? Agpada tagayam akayat na nga asawaon? Aming samutin ababa, dito'y lugar tayo. Kat pangibagaan na kaya't na nga asawaan. Naa? Nagpangas na di ala kaya. Kanayon na nga ibaga abak nang. Wan nga rod ay sa. Agasam, taikanak pa yan iti 1.5 apag meriendak laang. No kasta, di mo inawat. Ha? Ay, ko Ay, good. Inawat kulat kan ata sayang mat je 1.5. Inaawat mo matlagayam. Agpada ta nga inikan na iti kwarta. Ha? Sayang agpaiso, no di mo awatan ti kwarta nga ititid na. Damag ko ngagsapsapol ka kano iti asawaan, Tata Alfonso. Ay, wen baraw, baknangak, iso ka sa pulag ti asawa. Anya? Makitam da iti rilaw. Uwan, Tata. Nginginayan da iti arilaw. Sa nga gasot aribaw ti bayad na day tayo. Anya? Wen! Bakit kitang pa dito sing-sing ka? Uwan, Tata. Balitok day tayo, nagngina. Agasam ngay, Tata. Ay kwa, isa pulan nagmankid dito asawaak baraw. Napintas, wano katamtaman ti pintas na. Konforme, basta babae. Uray pangit, kayat mo? Ay, saan mo't unay apangit, baraw? Ito, kasla karup-rupan ni Sharon Cuneta ng artista. Anya? Kat no napintas ni Sharon Cuneta? Basta, makamukan. Nuad na makita, ibagam ama pa ni Jibalay ka, Ha? Jay babae pa yan, timapan ije balay mo, Tata. Imbis ko si ka timapan agaram, ije balay ti babae. Ay, makabanog day tang ibagbagam. Papanam lang nga ni Jibalay ka. Sakton ti makambaw. Nay, naragragye sa nga ribom, Alfonso. Ay, unyag pa isa. Tapay adi ka pidutin ngay. Ay, narugitin. Kukuha mo. Anya? Wen, kukuha mo. Narugitan day ta, iso adya kong pidutin. Sigurado ka, Alfonso? Sure, Ipang. Alae mo, table sa maon. Jakon pagan ano day ta, kwarta. Iyo. Ay, agyaman na. Pidutin nga rudain. Mala, agpanurot kan Ipang. No kayat mo, iyawid ka itan iji balay ka. Anya? Kas makita mat. Kas lawan kanyak ti 1,000 a pisos. Ipadpadawat ko laan. Pispisagag pa ano daduma. Ay, anya lakit din ni Alfonso. Imbagak lang arudan asaan akon amakiasawa. Angam, natayan day di asawam. Katkatay na laeng, Alfonso. Saan pa'y ngarod anadanon ti pasyam na? No, di mo kayat ti makiasawa kanyak. Kastoy laengan taramidan ta. Anya? Iyasidig mo tilapayag mo tayara sa askaw, Ipang. Sigay. Ay, bastaws! Anay ko. Apa nagkatos ka ngay, Ipang? Ha? Gunggunam! Sa bali mo nga may tibagbagam, dahito pa'y tidanog. Anay ko, ay, dinakdanugan. Ipang, anay. Ay, bastos ka, alaklakayan! Ay, sinong nangyari? Ay, anong nangyari sa rupa mo, Uncle? Ay, buksingiro mat gayam ni Ipang. Anya? Iso tinang danog di tamatam, Uncle? Nakaw, nagdakkel ti blakay na. Kasla mo ubot ti kaldero ti kadakkel na. Eh, nagsakit idanog na. Anyang iminti di na nagustuhan ngayon naramid mo, Uncle? Imbagak laeng mat, Anyang, Uncle? Irasas ko langan din daw. Mala. Ato'y tilapay ikaw. Yasidig ikaw. Anya? Kasta ti imbagam kan kuan, Uncle? Uwing barok. Sigurado ang madangran na ka no kasta ti bagbagam. Gubat mo ti kaya't mo mabasamak. Nay, anya teraramidom dito arubayan ti mansyon ko barok. Ha? Ako At dalawar uraya ka tao, Tata. Ada ka din na sa pulam a babaeng asawaag barok. Awan pa'y matata. Wow, agasam ngay. Apay barok, anya tinakitan? Kwartamat gayam day tapat-pat-patam, Tata Alfonso.
Ay, wan, barok. 50,000 pesos sa amin dito. Pangipanam nga tata. Ay, awan. Ikigamaklaan tanay, nadagsin ng tibulsak. Anya? Baknangag nga rod, barok. Adaw, ti kwartak. Manumot lang na ito 50,000 ngay. Ibas basurak lang no ko ah. Ay, dumawatak man nga rod iti kwartam, Tata Alfonso. Ay, mabit lang ah. Antaw, 2,000 pesos amin dito. Inkag merienda. Ay, naggana sain. 2,000 ko naman. Ang bala, mapankan. Natangam, tikay kayat mau, baraw. Oh, kanya ngay ay siya. Nakapanunot kan? Asawain kan? Ay, Jack pa kaya ti makiasawa, tata. Oh, apa di mo kayat at pagid-idak laing ti sagsasanga ribu a pesos. Di kan to agregat kanya, ay siya. Ay na, signal number 5 talaga. Kanya't ibagbagam ay siya. Ay, awan, Tata Alfonso. Bueno, ninanang mo lang ang ti asawaag ay siya. Anya? Ay, si Bibiyag pa lang ni tatang ko. Ay, kunak no natayin ni tatang mau. Sika talaga, Tata Alfonso. Sumapol ka langan iti sa baling asawaan. Ay, manaw ti kayat mo ayatap no mayat kanya asawaag. Ibagam no manaw. Ala, dugulit ni Tata Alfonso. Jack nga ron kaya ti makiasawa. Ay, nagrigatin aya ti makisarita iti lakay amakas asawa. Agyaman na kata, kinuyog na ka, kinumitiarak, paraw. No problem, Tata Alfonso. Basta sika. Nasakit lang amin tinagam ko, tawan mga yat kanyak ababae, kat baknangak ay. Oh, ato'y pa'y tiarak, Tata Alfonso. Inumam amin day ta, tapno at adda mapartek ka. Ay, wala baraw ka. Karga pa'y tibasa Tata Alfonso. Ay, mabit man lang, baraw. Makadlawa ko na. Anya ti madlaw mo? Itay pa nga gininom tangam di ka matla mabarpartegan. Ha? Ay, saan man, Tata Alfonso? Nabartekak man ten. Nabartekak ka talaga, Tata. Di. Nabartek ka matnyag pesong baraw. Nalabasan ti bartek ko, Tata Alfonso. Maulawa ka talagaan. Oh, kun konam samat lang, dayta. Kun dit anabartek ka. Saan, Tata Alfonso? Grabe ti bartek ka. Grabe na talaga. Nardekada kiti turok. Dito ilatan sofa. Nagturugak. Ninabi. Natawag magkaya man. Nagsakit to ulok anahang over. Nagadong amin. Iyaya. Nawara-wara matanti kagawag iti balay. Sos. Dalaki din nakastrak nagtatakaw. Ay, Diyos kay, nakalukat ti silid ka. Ay, nakitain na kita alahas kin kwarta ka, ha? Ay, awanin na kita nagadong alahas kin kwarta. Tinakaudan. Ay! Awanan dagiti alahas ken kwarta, Mangkal Alfonso. Ay, wandin daw ka, anakan. Ay, siniriktak na kitang tatakaw. Kasano nga yan, Angkal? Awanan ti paggatang mo iti asawam. Ay, awanan din daw. Ay kaya dumawat kan tumanan ka ni kasinsin a doktor. Now, ikan nakabay. Kanya tikat mo asawan din daw ka, anakan. Nakasarita iti kalman ni kasinsin a doktor. Di nakakanon ikan iti kwartam na pagpalpalastog mo laang. Kanya, ay saan na mabalay? Saan? Ala, papagayam! Itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan ni Tibiyag na intay pinaulwan. Signal number 5. Ito'y drama tayo, Ang Lalaki Din. Insurat ni Isaganay Bolieser. Isagsagot ka na kayo ti Danmark's YouTube channel.
Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Ay na, naggagat kalakit din nga agbutay landok, butog lakay. Eh, kasapulan, Ilse ba ka ito? Nay, aguyok ka pa yan. Ay, gagamay na. Anya agagangay asasawam dita. Mapukaw tumula na ito'y sakit ka. Gagangay lang o yan. Ay saan agagangay day tabutog? Masansanan nga aguyok ka. Ay, magasan tulatan. Ay inka agpa-check up iti doktor. Anya ko mangit ipagbayad ko iti doktor ko nanginamot ti check up. Agbuti lang do ka lang, may Ha? check upon dala ti matam kasi rinda ka ni tinagngina. Sa bagay, malagi na nakangarudan tanay, kumarkaron ti uyok mau. Rabi una yan, butog lakay. Di ka pa'y maturag. Ay na, agner-nervyosa Elsie bakit? Anyat pag nervyosam. Ang mga malipatak ti aga ang bayat ti panaturog ka. Anya? Ay. Malipatak ti umangas, di ba tayo kaon? Awan tong ti asawa am. Ay di mo man butbut nganday tabagem butaw. Maturog ka kitdain. Nabannog kalaang anapan nagatang iti buti ken landok itay agsapa. Umay ka mga rod bakit? Ay sos! Matay ka lang arudan ako nam. Maaramid mo pa ilaang ti agkalbay. Pagin inanaan ka ron. Nabanuga ka ron na nagmalmalam. Iso nga umay ka na. Umay kan. Ay, sinalbag kalaklakayan. Anyat pa nagkitkitam kanyak. Waiting siya. Apay ni tatang nanang, agkakapsot mo ta nakatugaway yung sirop isalamagay. Madmadi ka nung arod tirik nana. Iso ada kayo pa ilaang timapan agbuti landok kini ading mau. Anya? Ay, ada pa panak no madamdama nanang. Sa dino nga iti papanam. Nag-agsapol ang iti pagbaknangak. Anya pagbaknangan asasawom dita, Roger. Wanaw, panggap mo timapan ag-hold up. Ay, ipakpakawan mo't ananang. Pinag-agsapol iti trabaho, ti kahit pasawan. Anya kumatisar ka matrabaho. Katawan mo't adal mo. Grade 1 lat nalpas mo. Kargador, pabaling mo't nanang. Ha? Panak man kiti yung tindaan, parang agkasapulan da iti kargador. Kaya't ko tagtrabaho, nanang. Naglaing kan tuma ngamin nga aganak, anak ko. Iso anagado ti aw-awirom nga anak mo. Anya langkit din ni nanang. Siyak man ang tidilawan na. Sino nga ron ti dilawak sa balay? Kat si kamot ti anak ko nga anak. Anya ti ba kayo aya? Ayan di asawam. Ada na panan na nanang, apay aya. Ibaon ko kumaamapan agbuti landaw. Tanay saan akabaulan ni tatangyaw. Idi pa'y naminsan akalman ama ditirik nana. Impacheck up yung kuman iti doktor Di na nga ron kayat ti agpa-check up, tasayang kanulaang ti kwarta. Mabayag pa'y nila kay ko sumangpot, nanang. Apay amabayag. Kano ka bang panaw na? Anya? Ay, pagsardeng manday ta anak mo asangit-asangay. Awan nga rot ipagatas ko kunkwana. Ay, katpadidyam Awanan tugbog ti paraw kong ko, naibusan. Anya, nagbasit pa ilang ti anak mo, naibusan ti tubog na. Nanang, nakidit ti rumwaragatas na. Wanaw, ibusan nila kay mo. Ay, una yan. Matayak saan bakit? Tila ibagbagam di tabutog. Marikrik na kudanda niya matayan. Saan ka pa'y amatay? Mabayag pa'y. Marikrik na ngaruday. Anya lakit din ni butog. Day talatan matay-matay ti sasawang. Lakayak meteng ka bakit? Agsalogan tipig sa akin na dumetan ti saksakitag. Anya? Saan ka mabutang nga matay? No alaan na ko niya po, Jaws. Awanan maramidak. Ay sos, makapakintayog mo day tangay bagbagam lakay. Anya nga tatirik na ti matay, ilsi bakay. Ay, diyak ka mo Tadyak pa'y mo't napadasan tinatay. Nasaki nga ti matay. Anya lakit din ni butaw. Diyak nga rudam mau, tadyak pa'y mo't napadas tinatay. Ay, agsabay ta kumamatay, bakit? Anya, ay tila sasawam dita. Agi na nakakit din. Kabut-butang day ta sasawam.
Ay na, tatang. Agbuti landok ka pa ilang kat agsaksakit ka lang arudan. Ay, masapol anak ka. Awan ti gastusan tayaw. Sa anak nga agsalukag. Ay. Tatang, Ay, ada ka din nasara ka mapanggidam. awan pa'y tatang. Nakadumot nga minti sa pulen da requirements. Anya ngay kuma-requirements na ita. Masapol dati ay day, ngam awan mo't nga rod ay day. Ay, kinapang kakuman ay di munisipyo. Tayong ka nangalay ti postal ay di. Ay, nagkapu ako ni di munisipyo, tatang. Ay, may lagayam. Ay, nakaalakan. Saan pa'y tatang? Ay, apay ngay. Kasapulan damot lati ay day, kat awan nga rod ay day. Ay, kasano ngay day ta. Iso nga ron na mga alakay ti ay di. Tapno maadaan ka iti ay di. Ay, makaulaw, tatang. Agbuti landok aklangan. Na. Tatang, kwartayo man. Ay na, siyak pa'y kinagsaksakit ti pagdawata mi ti kwarta lala. Awan paggatang ko iti daya dagiti anak ko. Ay, daytan di bagbagaken ka. Sana dakas ti ado ti anak na, no laki day ti maitidyo ti kasapulan da. Tatang. Ultimo daya dagiti anak yaw. Dawatan nyo pa'y lakada kamay. Amoy yung mga agbubuti landok lada tao. Tatang, saan pa'y ngamin ang nagsweldo nila kay ko? Anya ko matipagsweldoan nila kay mo sa mga trabaho iti opisina, wano anya dita na pagtrabahuan. Kano istambay, mate? Tatang. Kano pa yung agsweldo na kitig-istambay, mate? Malaman mo. Tatang, ako yung kayo manan. Mo! Ay, sus! At-adan ang naguyag kayo, tatang. Nanang! Tulungan tayo ni tatang! Sing-sing ba't kaya ang agkakabsat? Di kaya gapa. Ay, tatang ko! Di na kang pampanawan. Tatang ka. Tatang. Diyak kayak amatay ka, butog lakay. Bakit? Ano matayak? Hindi ka makiasasawa. Anya, Alalyan, kano makiasawa ka iti sa balay? Saklang ti lalaki iti biyag mau. ay uwan lakay. Agkari ka. Ikarik lakay. Agkari ka. Ay, tatang ko. Ay, natayan ni tatang ko. Nagsalungay nga yan ni tatang. Awanan ni tatang. Ay, butog lakay. Ay, ayatin ka. Ada pa'y gayam na lipatak ngay baga. Ay, nagungar tinatay. Ada na lipatak ngay imbilin ka na kayaw. Si Bibiyag kayo pa'y gayam, tatang. Wala na ka. Ada kami na lipatak ngay baga. Bagayo, tatang. Jay paborito ka chinilas. Kalugaw kung badbadaw. Ipasurot yun to iti abay ti bangkay ko Ha? Tay sapatos ka. Di yung isusuot kanyak. No nakalungo na ka. Tapno saan nyo amang ngagtiarim padagkaw. No may kay sarungkaran. Anya? Ala, kidema ko kematay akon. Agsingsingput kayo anak kaw. Uwan, tatang. Nagsingsingpot kami ginaading ko alala. Nagkidaman ni tatang. Natay samot kag paison. Ay, mabit lang. Saan kayo nga agsangay? Apay ka di, nanang. Saan anatay ni Tatang Yaw? Anya? Maturog lang ni Tatang Yaw. Nagpigsamot ti angus na. Anya laki din ni tatang. Ato'y dagiti buti kan landok nga ilakok, tatabutog. Wain balasang kaw. Nagadun dagito abuti ti arak. Wen, tata. Agur-urno nga kadagiti buti ang naginumanda. Kastaya balasang kaw. Wen, tata. Saan ngamin nga agit itad iti kwarta kanyak nila kay ko. Iso nga ururno nga dagiti buti, tapno ada kwartak. Anya? Wen gayam, tatabutog. Apay balasang kaw. Damag ko anak sakit kayo kano. Wang balasang kaw. Agsakita ka no daduma. San mait no daduma. Anya,
Kasano day ta? Panagrik no daduma ka kasla mataya kon. Anya? Kasla kam kamata ti anges kaw. Anya? Wen balasang kaw. Panagrik na mataya ka talaga. Ay, nagtangken at talaga ti ulom butog. Apay ka di manen aya. Intun kuan sa bali manang ti mariknam. Ibagbagam tumanen amatay kan nga uray san mo. Ha? Napan ka manen nagbutilan daw. Imbaon mo kumalatan adagiti anak mo. Kabalak pa'y magtagbuti landok bakit? Kuna, nga makapadanag ka mo. Ibagam tumanen amatay kan. Di ka ka din agungungay. Aha. Apay butog. Sagay sa manante. Angas ka. Anya, Di nakbaybayan ba ka? Ang mga numatayak. Di ka pumampanaw dito. Abay ka. anya, ay taray da kalangan ni ospital. Ay sakmat itan ti agnervyos lakay. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, nana. Maagas ti sakit ni Tata Butog. Ay agyaman ak doktor. Kunak no nakaron ti sakit ti asawa. Nasayat ma tayo pa-check up yo, tapno masigod, kan maagasan ti sakit na anerbyos, kan ti sakit na itibara. Mabuteng ngamin nga agpa-check up. Kan awan ngamin kwarta ay doktor. Sabagay, maawatan kayo, nana. Adda ngamin dagiti padak a doktor, anangina nga agsingir. Agam no siya, awanan ti bayanan nyo. Ikang kayo pa iti libre nga agas. Agyaman ak manon doktor. Nukasta nga damarik na yo asaksakitan nyo, agpa-check up kayo adagusen. At damat dagiti pampubliko a pagagasan. Wen doktor. Agang angas ang kanipay bakit? Wen butog. Ay, kunak nusahan na yun. Ay, agner-nervyos ka manen ako nak. Ipagarup mo manen amatay kan. Ay, bakit? Kuda jay doktor, aginan akalaeng. Kan saan ka nga agpanunot iti negatibaw. Tapno saan ka nga agnervyos. Kan tapno maagasan day tasakit mo iti bara. Ay, nalainga nga mingag sigarilyo, hindi ka bubingak. Isu nga italanga mariknak ti sakit ka. Mala, maturog ka kitdain. Rabiin lakay. Bakit? Apay. Bakit? Apay aya. Bakit? Kunakit. Apay aya kunak mo. Di ka mang rinamot tayo. Anya aya ti ibagam. Umay ka na tap na mag-aasanak. Ay, salbag ka. Anyat pa nagkitkitam kanyak. Agas. Ay maturog ka kitdain. Day tala ti ireng-reng-reng mo. Malan Basol mao no matayak. Alan Anya lakit din ni Butog. Ay nagkulay. Ay sinalbag ka lakayan. Apay ngay bakit? Anya nga apay ngay. Nagrigat ti umangas. Matayak sa talaga na. Anya, ay bigbigat. Agpanik atak ka manun. Ay, umay ka man kinday. Tapno magasan na ka na. Nita, Anday ka. Apay ngay nagsipat ka. Nakadlawa kun ka abutaw. Aglablabos kan. Ha? Bakilin ka laangan tapno matay kan ngagpaisaw. Ha? Ay, saan bakit? Diyak kayat ti matay. Ay sinalbag ka. Agpampambarkan sa langmag. Anday, gusto na. Di kan kulkulitain. Anday ka. Nagsakit ti pingping ka. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag na intay pinaulwan. Panik ata! Ito'y drama tayo, Anyalaki Day! Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.